Salamat guys sa ito nga gihatag ni Lucinia Neri guys. Og sa mao ni kuha guys sa ako ang bana karon nabuntag. Ilang kuha ni guys? Hello guys. Kining time guys, gabiin ni. Mo pay pag-abot sa ako ang bana gikan sa laod guys. Nanagat sila guys para makasuwa mig panihapon og tuod man ni amang guys nakita jud nato nga dunay isdang gamay. Nay paborito nako guys ag lambay. Gidali-dali dayon ako nigdigamo guys wa og panihapon. Tuod man ani haponan may ani guys. Gana jud ko kanang isda bitaw sa gulag lambay guys kay ganahan ko baho sa sabaw murag bahong tanglad. Paborito jud nako guys nga ang lambay sabon sagol sa isda. Panakutan daog na guys. Basta kanalingaw yun may aning suwa na mo sa panihapon. Bisan to duwa may kabaligya guys pero nakasuwa jud mig panihapon. Kanis Mr. guys gusto dyan ni siya og kanang tinuwa di ni mo angay og kanang mga sudan nga uga kinahanglan jud na nga among sabaw ani naa jud ni permanente. Nagplano na pod mi ani guys nga sa buntag managat ko no pod gihapon sila kay wa og pamalangri lagi wa may paon di mamukot na lang pud kuno gihapon kay basin kuno og makasuwa ra balag di kabaligya basta kay makasuwa. Maayo man yung pukot guys kay wa may option nga puhunan di sama sa palangre nga kung mulawd ka o wa joy isda murag alkansi jud kay option man ang gasto sa gasolina o sa paon pero kaning pukot guys kahagoray ato ang puhunan ani why gastong paon og mao na nga mas nindot jud og pukot ang ato ang pakadak-an ron kay wa joy puhunan nga paon. Lingaw kay mi ani guys. 5 ra man pud mi kabuok budyag pero lingaw kay mi ani sa panihapon og basta lagi na isa ba okay ra. A few moments later. Buntag na guys. Nilangtaw ko sa laod. Ayay, nagbitay man ang dagom guys. Naguol na pud ko ani kay mura magnangudlot naghabagat guys. So duol-duol na jud ang tinghabagat. Kay makita naman nato guys ang timailhan nga mudasog na jud ang habagat sa di madugay. Mao na guys nga kami daplin mamis baybayon, pilar ko ng baybayon duol ra man. Duol ra guys mismo jud sa amo ang panimalay ato mang makita. Amo nang kagul-anan guys kay musud na pud agbawd aning amo ang sud. Mo nang kagul-an guys kung panahon maghabagat na kay tag-as na makayo og kanang tubig. So moabot jud ang dagat na gyud aning sud namo guys. Mo nang balik na pud ta anis kuan kanang pagtiis. Ato na lang agwantahon ani guys og lawom ang tubig kay wa man tay laing kapadulngan. Ingon ana na lang gitingaling ato ang pamaagi guys. Kining mga tanoma guys wa pa siguro nigaan sa ibutang ari tani sa sud palingkuron na ni sa mga lingkuranan kay sigurado mo jud ni sila nga lapawan man ni sa dagko na unjang bawod.
Mao na nga isud na po ni guys diri sa sudyod aron dili gini sila maunsa sa dagat kay luoy kayo ang mga tanaman ani og dili jud sila mahipos. Naabot na jud sila guys ang nanagat rong buntag. Mao na nga gadali ko adto dito sa may suba ni tan-aw ko kung doon na ba sila ikuha kay kadlawon man sila nigikan so karong yanong orasa guys niya na jud sila ani. Ni dunggo nang ubang mga mamukutay. Sila po dire po pikas suba. Desluyo guys. Ato makita og unsay mahimo ning ilaha karong pagpangisda. Nanangtang na dai sila guys. Ilang gibutang laman sa may bunbun guys kay udya mo may sudlanan. Ilan lang gibutang sa bunbun kay mangita lang di sila nako og gadala ba kuno kog sudlanan. Ay noon ning isda guys. Mo ni isda sa bato. Dara kuno sila sa tungod guys, naktag na sila sa kabatuan. Mo na nga ingon ani yung nga matang sa isda nga makuha guys. Kining isda arapod. Mo dyan na yung makuha guys kung naadyo ka skilid sa bato. Ila ba lang gitistingan guys o tak-tak ng kilid sa bato. Diner po sa ato as tungod. Kay kung layo mo ato pa sila sa layo guys. Basi giabot ko no sila ng may uwan. Mo nandiyan nila sila sa tungod. Lahi ni nga matang sa pukot guys. Amo ni among pukot nga katong nugbo bitaw, katong taas. Wag jud na mo magamit pa guys kay wa pa may season gyud. Kanire among gigamit. Katong gigama na ko nga taas guys, wa pa na ko to siya gamit. A few moments later. Maura na yung tanan guys, nahipos jud nga isda, klase-klase. Colorful nga mga isda guys, na ay baga-baga, na ay pata, na ay buntog. Basta kay klase-klase gina siya guys nga nakuha. Lami ni pong bagaha guys, kay humo kayo himbisan. Di para sa ubang baga nga kanang gahi, pero kani humo ka kani himbisan, kay dagko man kani siya og himbis. Sawa madugay guys, nihatag po daw mong silingan guys, kay daghan digkuha sila og ito. Nalipay jud ko guys, kay kining ito gud mao dyan ang paborito nga ibuwad. Lami kay nigbinuwad guys. So ako dyan nigagwantahan og paras, ako pong gibuwad.
Human sa among pamahaw guys. Dunay paibalo nga paanhiong ko aning baya guys kay dunay magpahilot. Anak ni Ma'am Hilin guys magpahilot. Nidali lang po ari guys kay dinalian man ko no. Kay dili lang nako ni i-video ang paghilot guys kay di man maayo. Dili ko mo video kung mohilot ko kay labing turod guys mohilot ko pero dili gid na ako videohan kay para nako dili man maayo dila sa panghambog. Kamao jud po ko massage guys pero kay dili lagi ko gusto anang video kay basta di jud ko ganahan guys kay mauwaw ko. Pero kamao jud ko mo massage ginagmay. Kung nay magpahilot guys, moingon lang ko nga ako lang testingan kay pasig di pud moangay sa ako ang paghilot. Okay ra pud guys ug dili na pud mo balik. Basta kay ako lang testingan. Mao ra gyud ako ang sulti guys. Ila pong gigatiman guys, ila po kong gipa-snack. Una ko pahiluta. Buutan kay po ning ilahang mga kauban aning dapita guys kay magatiman jud sila og mga bisita. Pagsaka nako guys, wa diri si Ma'am Hilin. Nilakaw man ko no. Ang hiluto nako ani guys, iyang anak nga tuas tagbilaran. A few moments later. Tuod man guys, nahumana jud ako ang trabaho. Ni pauli na ko guys, pauli na ko sa amo ang mismong panimalay. Subay na ko ani sa highway guys. Nagbakler ako ani guys kay wa man kukuha sa kong anak. Wala man po kumutawag. Bisag init kayo guys. Naglagiting kainit sa adlaw. Nagbakler lang ko gihapon pauli sa among mismong kaugalingon. Ni dagom lagi guys. Init lagi pero dagom. Dunay dagom jud kaadyo. Manghinaot ta guys nga di gyud mo uwan rong panahon na. Niya na ta sa sentro ani guys sa merkado. Muna ni posisyon sa mga merkado karon guys. Doon na mga anindot nga building. Ara lagi dag-uma guys, makita nato dito sa unahan. Wara ba ko kada nagpayong guys, arang gadyong inita aning panahon na. Pero sige lang, maning kamot nga makauli gyud mismo sa atong panimalay kay ating diga muna guys. Sigwa pa'y dinungag sa amo nagbaklay ra gyud yung taong ko ani wa jud ko ingon nga ni sakay. Mao na ni ang sitwasyon sa among merkado guys. Wa pag jud in taon mahuman.
sige lang, magampo lang ta nga sa di madugay mahuman na ning amo ang manindot nga merkado pohon. Maluoy ang Ginoo guys. Tagaan tag gwapa nga merkado pagkakaron. Ga buhat pa jud sila guys. Gitaptapan nila ani kay aron dili maka di masturbo ang ilang buhat sa sud. Mao nang ila yung gitaptapan og mga sin. Paglabay na ko sa may MYL guys, Domingo man di iron. Pasti lang Domingo jamo maderong adlaw, daghan man di ang tao. So ako magdahom guys og Domingo di ay nalimot naman ko sa adlaw. Ja. Pero matud palagi guys og adlaw kita magbuot sa adlong igpapahulay, mao na nga nakalugar gud kog lakaw-lakaw jud ani guys. Mo nang nilabay tas dakong tindahan. Mo ni among tindahan sa lungsod sa Valencia guys, mo ni pinakadako. Ani tanang kuha ang mga palitunon guys. Ug mao lagi guys dag-om gihapon. Allergy gadyo ko kanang mga dag-om guys kay manlo naami ta please baybayon. So magbantay jud ko sa panahon guys. Guys, salamat sa inyong pagsilip sa akong mga videos. Nalipay jud ko guys kay wa jud ko ninyo pasagdi. Manghinaot ko guys nga kinsa putong wa maka-subscribe, subscribe lang gihapon. Dako na kanang tabang alang kanako guys. Og ako moingon guys, bye-bye.